nakauli ko. So nakita na ko og unsa siya nga muhatag siyang serbisyo sa katawhan sa pagadian. Do you often go to the barangays? Yes, I often go to the different barangays. In a week time, siguro may katulo, kaupat, katulo mo, munaog siya ko. People, mauna ako na-realize yun, ma'am. When you smile, people smile back. Oo. So, siyempre, Mo lamig na ka na laman. siya. Dako kayong hagit sa kuha. On the other hand, dako kayong akong responsibilidad Oo. nga para sa akong mga kaliwat ini nga mga Muslim. Nga diin, All of us as a team should make sure nga mag-come up ni og plan and make sure nga kana nga plan is ma-implement yun na siya. Your thing. True. So if wala kay tayong mga tao coaches nga maka-enhance, maka-develop ana iyang skills and talent will only just as good as kung saan na siya daan. Tinuod. So kinahanglan ta Wala na makapa-improve din. ana. Mga higala, kumusta? Adunay mga tao nga ang serbisyo dili lang tungod kay sila napili, kun dili tungod kay kini naagyod sa ilang dugo. Sa ubang pamilya, ang pag-alagad sa komunidad usa ka responsibilidad. Apan sa uban, kini usa ka panulundon, usa ka legasiya nga gipasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa sunod. Ang ato bisita karong adlaw nagtubo nga iyang nakita ang tinuod nga kahulugan sa serbisyo publiko. Sulod mismo sa ilang banay, gikan sa ilang mga lihok sa barangay ngadto sa pag-atiman sa katawhan sa barangay Balintawak. Nahimo kining bahin sa iyang pagkatao. Karong adlaw, mga kaigsuunan atong paminawon ang iyang istorya sa kakanhing kagawad apan nagpabiling alagad sa iyang mga katawhan sa barangay Balintawak. Mga igala, kumusta? Maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome sa ato ang episode 2 sa ato ang Waway Speaks, ang pinakauna nga local podcast diri sa Dakbayan sa Pagadian. Of course, kinigapon ninyong higala Waway Belen. Sa ato ang ikaduhang higayon atong giduaw na usab karon ang usa ka barangay para sa atong mga kaigsuunan diri sa Dakbayan sa Pagadian. Nauna na to ang Barangay Linyansa para sa ato ang pilot episode. Ug ato karon nga i-welcome sa ato ang programa ang former barangay kagawad Edgar Calma sa atong bisita karong adlaw. Kagawad, maayong adlaw. Maayong adlaw, Ma'am Waway, sa inyong pagbisita diri sa ako ang barangay o sa ako ang luy-anan nga diin nagpahigayon mo og Sa ato ang pakighinabi sa maong programa. Okay. Atong pasiuna, si Kagawad Calma, nila man siya ga ang tawag sa imo. Kay paminaw mo nang pinangga kay kis mga tao sa barangay Balintawak. Kauban na to ni usa ka leader nailhan na gyud siya nga hands-on sa iyang barangay. Nya kita ganin yun sa mga Facebook nga mga post nga uy mangunay man si Kagawad og kaning pang-grass cutter. Oo, tinuod na. Manilhig. Usahay abot ito sa daplin sa dalan mo nang hands-on makita gyud nato. Nya way pili, way undang bisan pa man nga wa sa posisyon karon. Kay sa kasamtangan sa atong mga kaigsunan aron mahibaluan, nagserbisyo karon si former kagawad isip project monitoring sa atong kaganalang lokal. Okay. Okay, since atong 2000 atong 2022 that's after election na. after election sa barangay. Okay. Alright. Anyway, ato nang balikan niya tutuod sa iyang role sa atong kagamanan lokal. But prior to that, ila-ilahon nato mas lawom, no? Deeper nato ang iyang pagkatao labi na kay ato pod personal nga ila-ilahon labi na sa mga kaigsunan sa barangay Balintawak nga di pa kay sinati. No, so atong i-review og ato ang baliklang taon. Unsa gayud ang paghulagway nimo Kagawad Calma for how many years? Ang bansagon nga Calma well known kaayo diri sa barangay Balintawak. Pwede mi nato hatagan og pagsaysay ang inyong pamilya nga nagsugod sa serbisyo publiko diri sa inyong komunidad. Salamat kaayo Ma'am Way sa imong manindot kaayo nga pangutana. So kana nga pangutana gikan sa kuang ginikanan ug ang mga kaliwatan gikan man gyud sa una sa Cebu, niani diri sa Pagadian, aning palad ug sa ilang pagpanultihon bilat ra gyud utin ang dala. Oo. Pero sa ilahang pagpanibasog nakita sa katawhan sa barangay sa una nga aduna bay kanang gitawag nila leadership ngayan tuhuon respetuhon sa katawhan. So kung papa sa una nerbisyo nag-start gyud atong gitawag natong tilninti di baryo katong isa-isa lang sa kamot dayon ang leader way sweldo. Way sweldo gidawat. So mo na kami sa among pamilya o sa akong pamilya
nasunod na mo nako ang dugo sa akong amahan. Kadiin pagwala niya sa pangatundanan diya sa barangay nga ning abot sa punto nga kanang medyo ipahuway na kay tiguang na. Oh, idadidara na. So Ikaw ako ba dayon ang nisunod? ako gyud dayon ang nisunod. Mhm. So nag-start ko from Iski. Pila pa edad Ah. nimo pag suod sa serbisyo publiko? Naa sa mga 14. Uy, bata pa gid ay. So 14 nga akong edad. Anang edad ako nga 14, nahimo na akong purok president, then Oh, chapel at 14 president. years old, Oo. president ka. Oh, Grabe, oo. dayon ako lang yung giatiman, ako ang giampingan ang amo ang bansagon diri sa Kalma nga diin kami lumad gyud sa barangay Balintawak. Unsa pagtulunan nga gitunol sa imong amahan sa imuha nga nadani mo sa imong pagka public servant? Ang mga pagtulunan nga yang gitudlo kana lang yung ang pagserbisyo nga dili kita magkwenta. Kana bang wala bay kana bang gidahom nimo nga mo unsay mo balik nimo Mhm. kun dili ang nindot paminahon katubang serbisyo nga kanang Wa kay gihulat. wala kay gihulat nga baylo. So kuhay karon ba nga karon murag na yung mga dinagko. Mhm. So na-adapt na ko nga kinaiya kanang yun na ang pagdawat sa responsibilidad isip ikaw ang gipili kay murag kung tanaw ba nga dungog nimo nga ikaw murag gitahod or girespeto ka ngadto sa kadaghan. Lami kay bation. Nindot kay paminahon tawgon kang pres, dayon tawgon ka nga kagawad. Mhm. So kana lang ang punto. Pero napay mga nagsunod ninyo nga mga sa inyong family kinsa pa ang mga ninghawid og posisyon sa barangay? Sa karon nga level, sa karon na kung tanaw nako kung dili ta mag-train sa tuang sunod nga henerasyon, murag maputol na Mhm. kay gikan sa Wala kung na bay mo sunod sa inyong sunod nga depende man gud generation? ma'am kung depende sa tao ang hilig. Mm. So na ako'y bata karon akong gina-train tanaw nako murag dili siya Wala sa kuan. interes. wala sa interest murag dili sa hilig. Pero akong gitry itudluan nga unta kay kani manggong magpanerbisyo diya sa katawhan or diya sa barangay may siya tawag hilig-hilig manggod. Mhm. So tan-aw nako murag dili siya hilig. So sa side sa among mga kalma Mhm. ang akong papa akong uyuan duha na ko ka uyuan ang usa ni agi na pud og kapitan. Mhm. Tito Oh, si Kapitan Judicio. Junicio Calma. Oo, So oo. duha ka termino. Dayon napo koy usa ka uyuan nga kagawad si Godofredo Calma, nakahuman po to siya duha ka termino pero gumikan sa pangidaron sa ilahapon nga level murag wa na poy mosunod. Ano po'y musunod? Wa na mosunod. Sayang, So, maputol ang so legasya. maputol ang legasya sa mga Calma pero atong gipaningkamutan apa man putay daghang mga susunod nga unta matransfer na to kon kita mo undang na sa natas Pero murag pagpanerbisyo. bata-bata pa magkakapil may edad mo ron. Ang ako edad na nakas mga 46. Kaya pa tayo. Napay nagkatuigan sa mga Oo, kalma oo, na ma-extend. oo. Okay, Kap, personally, no, unsay paghulagway nimo, kining pagsulod ninyo sa serbisyo publiko, kabalo man gyud ta nga dili lalim, no? Sama sa imong giingon ang pagtulunan nga imong nakatunan is mo serbisyo nga wala kay huwaton nga baylo. Baylo. Oo. Unsa ba siya? Sacrificial siya sa imuha nga part? Disadvantage ba siya sa imuha? Nagbabag ba siya sa uban pa nimong pangandoy sa kinabuhi? Unsa yung nahuna nimo nini? Mo nag-ingon ako mamuay sa kami or ako bunga gyud ko sa kanang gitawag og kanabang pagpanerbisyo nga wala gyud tay mapaabot sa Ginoo ko na sa akong amahan. Kami nagsuon mi naaman mi sa mga 11 ka buok may gani kay 16 pud unta pero nawala ang nakuha ang uban 11 gid ming buhi. So medyo sakripisyo jud gamay kay nga akong papa sa una mas unahon niya ang katawhan kaysa pamilya. Mhm. Og simpod karon nga ako ang nasunod nga mas ma-priority nako ang katilingban or ang katawhan kaysa akong pamilya kay usahay nami mga lakaw na mga kaliukan sa barangay. Mas unahon nako ang lakaw sa panghinahanglan sa uban kaysa akong kaugalingon. Ay ako mga baboy di ana nga nanagniwang kay silang kapas mo. Kay wala na Oh, pakaon. Kay wa mapakaon so mauna nako. Mhm. Pero para nako mas nindot nga kanabang
muhatag ka og maayong panag-ignan ngadto sa imong katawhan, in return nga tagaan lang tag maayong panglawas Ginoo. What pila ka terms imong nahawiran sa pagkakagawad? Duha ko ka term, dayon naundang kog kas kay medyo napildi pud ta, di man gyud nato Pero matag na. kapitan ang imong gidaganan. No, dili pa. Kagawad pa gayon. Sa ginoo ko na mga 17 years na ko nga isip nagunit aning mga posisyon isip a public servant. Sa mga committee nahawiran nimo during sa pagkakagawad nimo? Daghang committee mamuhay ang ako ang gidala kay ang akong gidala niadto Committee on Health, Appropriation, Agriculture, pero dili ko makontento kay Okay. nakita nako nga akong mga kauban dili na kaya trabahoon lang committee, ako'y musalo. So ikaw tigsalo. Ako'y tigsalo kay masakripisyo man pud ang panglantaw sa barangay kung ibutan ta atong mag-inisipan ka kay dili imong committee. So ako sa doon ang mga trabaho sa uban. So ang ako yung na-master aning sa akong committee kanang hantod karon kining kaning paghatag og ayuda sa mga tabang-tabang bitaw na mamatay, social services. Okay. So mo na karon ang imong matawag natong bukat nga natunol nimo sa komunidad. Kanang social services. Oo. So muna nga sa tanang mga committee nga iyang nagian, iba-ibang committee pero murag gihurot ng tanang committee siguro kay ang barangay official man go dili na ta magtutok og asa ka gibutang sa punong barangay, but overall kinahanglan mo tabang gid ka sa tanan nga Kay mao man ang ato ang ipanumpaan mo serbisyo man. mo na giingon lagi nga ang mga barangay officials dili na namo pili papel na ng committee pero all times kinahanglan mo lihok gid ka. Sa tanang Para committee sa nga naa diya sa barangay labi na duora pod nimo, pwede gid mo trabahoon. Okay. Wad, sa mga milabay nga eleksyon nga wata palaring, nga na magyud na eleksyon no, dunay madaog, di ba pilde, mag-usab-usab po ng sistema sa eleksyon, doon na ba kay mga pagtulunan nga imong nakatunan ni imong pagsulod sa serbisyo publiko? Aduna biya gidaghan mga pagtulunan usay ma-discourage ta sa tuang kaugalingon. Okay. Ilabi na atong punto nga nakadesisyon ta nga dili lang ta gikan sa kagawad ning ambak ta og atong taas-taas nga posisyon, ilabi na nga kanang tawag na to kapitan. So adunay mga discouragement nga na encounter sa akong kinabuhi apan tan-aw nako wala nako gihimuhong gi-close ang akong hunahuna nga muundang ta sa pagpanerbisyo kay ang tinuod kung moserbisyo ta wala magmatter ng posisyon kung unsa nga ato ang ambisyonan nga ang kunon bisan og wala tay katungdanan kung ganahan gyud ka mo serbisyo ngadto sa katawhan bisag purok presidenta or unsa nga posisyon nga atong gihandulan bisan pag walay ubalik nimo basta kinasingkas ang imong pagdawat. Kumusta imong family, imong pares, nakasabot ra ba? Ikaw gani na discourage, na disappoint. Pero kumusta ang iyang pagsuporta sa imong? Usahay makaingon siya nga may malangka sa uban. Active kaayo ka nga mohatag dayog aksyon. Ang imong obligasyon diri sa itong pamilya medyo inyong biyan. So naagay nga anak nga madungog nako pero nakasabot pud siya kay gumikan nga sa wala pa pud magkita na magko diri. Unang usahay tong giuna ko nimo kaniha mas maunan nako ang uban kaysa diri sa akong kaugalingon. Kay tamis magud kaayo. Para nako ba murag kuan ko nga mas nindot nga mutabang kaysa ikaw mo'y tabangan. So mo gid ako ang kanang kuan sa hagit sa akong kinabuhi nga although nakaangkon ko kanang gitawag discouragement gumikan nga wala nako makuha ang goal mahimuon tang amahan na gyud sa barangay mututok na gyud sa kinatibuk ang paglantaw sa barangay apan wala man ta palari siguro dili pa panahon Ginoo ra na sayod. But although kat naputol ang imong plano o pagpalibisyon kapadayon pa man sa barangay pero nahimutang ka karon sa usa ka posisyon diya sa LGU isip project monitoring tigay may gamay hulagway o sa imong role diya sa ato ang kagamhanang lokal. Niadtong panahon nga medyo napukad ta diya sa
barangay diya sa akong kapildihan. Salamat lang po ko mamuhay nga gitagaan po kog panahon sa atong Halangdong City Mayor sa amiko nga sa akong pagkapildi gipadayon ang akong murag gi-extend murag gihimo gyapon tulay sa Ginoo nga ang atong pagpanerbisyo di lang diri sa barangay kundi lakip na sa kinatibuk-an sa pagadian nibalik og kadang ka dasik ang kong kaugalingon imbis atong mga panahon na medyo masulub unta ang ayan tabang muhilak kanang murag wa ko kabalo sa kong gibati kay discourage say gastos biya ayon usa nga hinungdan nganong ma-discourage ta kay gumikan hastang daghana nga nahimo na ko diri sa barangay nga mapahimos lang nga dili lang sa karon nga panahon kundi sa tibuok umaabot kay ang akong gipanglantaw nga mahimo unta tang ehemplo kung wala na ta diri sa katungdanan sa tuos barangay ang mga sumusunod sa atong mga kabataan murag mahinumduman ang tao na amang kamatayon so kung wala na ta sa posisyon maabot po ta sa kamatayon so ang mga ligasiya nga atong nabuhat diri sa barangay magpabilin ng mahinumduman so salamat ko sa atong Halangdong City Mayor sa amiko nga atong panahon sa akong pagkapukan iya akong gisagop so amahan nga naggisagop ang iyang anak diya sa pagka down Pero so nalipay ka. ah, Serbisuhan nimo dili lang balintawa ka, tibuok Oo. syudad. Oo. so gibutang ko sa atong Halangdong City Mayor sa amiko sa project monitoring mo na akong trabaho karon nga sa pag monitor sa mga project pagpahibalo sa mga katawhan nga mao ni ang gibuhat sa atong Halangdong City Mayor sa amiko nga mga project di so una karon ang ako ang trabaho sa pagkakaron suroy-suroy diri sa tibuok 54 barangay unon sa ang mga project nga gipangbutang nimo mo na akong ginatan-aw Okay, wad atong balikan no kining guys guta og regarding po sa ato ang maayong pagka-leader. Maabot naman gud. Pila ka bulal gikan karon di na gyud kapugnan. Oo. Magdagan ng panahon, upalit na po ng eleksyon sa barangay. So for sure ang mga tao permanente gyud ang manguhit sa imuha. Kay nasukod, nakita nila nga hands-on ka sa imuhang pagka-leader. Gawas ana murag grabe ang connect sa mga tao sa imuha sa nakita nako. So in short, maayo ang kinaiya. So unsa gid ka importante kining kinaiya nato sa pagka-leader sa atong komunidad? Ang kinaiya isip usa ka leader kinahanglan gyud nga mapaubsanon gyud ka na mudawat ka og unsay mga sayop dayon kung unsa ang mga nahitabo karon part na gila sa imuhang kanang gitawag og challenge sa imong kinabuhi mo na giyon ako mamuhay sa karon nga bisan og wala na ko sa pangatungdanan dayon niabot na pud sa punto nga aduna na po umaabot nga barangay eleksyon so usa na po ni kada kong hagit nga diin daghan pud mga pipila sa to mga kaigsuon sa barangay Balintawak nga balikig dagan kay daog na lagid ka na no nya pero akong hunahuna murag na close na jud ang akong hunahuna kay usa sa atong kinaiya kana bang mubati ta pangluod anong mangluod man ta nga ato makita ba sa kadaghan sa imong gibuhat sa daghan nga imong giserbisyuhan kana bang moabot na gud sa punto karon nga pipila sa atong mga kaigsuonan murag dili na bitaw magtan-aw sa imong maayong buhat lahi na ang ilang gitan-aw kun unsa ang ilang bidawat panahon sa eleksyon so discourage kay ko so mo na akong nabati atong nilabay nga eleksyon sa barangay dagan kong kapitan gatuod jud ko nga daog na jud ko kay sa survey hasta magyud ko suga mo nang tanan nako mga resources mga anay butakal baboy dispatcher tanan akong anay nga ka-15 na ka nanganak ako na lang giihaw kay kung ipakaon sa kong malider ko ko laing resources god harot gyud kay para daog na gyud lagi pero dili gyud pag gyud ay panahon unang karon murag bugat para nako nga mingon na pud sila nga dagani lagi kapitan kay mo daog lagi ka pero tanan nako balanse nako simple kita may nakahibalo sa tong biometro mo daog gyud tag dili so akong competition karon panahon na murag
40% ang mutuo sa imong performance, Mhm. 20% ang sa imuhang kaliwatan, ug 20% gyud ang mutuo sa kwarta. No, na that's a good motivation. Labi na umabot ang eleksyon karon na. Mm. May pagka-divide mo na Oo. kagawan. But nevertheless, nakita na to nga daghan gyapon kayong supporters nga moanha sa imuha, manguhit sa imuha. Wa na discourage siguro, nahurot na siguro. Wa na discourage. Pero muduol gyapon sa imuha nga baliki may kagawad kay sayang ang imuhang nahimo sa ato ang komunidad. So, unsa may timbang niini? Gidivide gud mo 40 na lang, 20 na lang. Oh. Oo. Kung ang tao, kung magtan-aw gyud sila mamuhay sa imuhang mga pwedeng mabuhat diya sa barangay, suro advantage yun ko. Advantage gani. Atong pagpili nako. Kanibang, usahay, kung naatay pagdumot sa usa ka tawo no, nga muduol nimo, labi na identify kay nimo nga dili gyud imo. Pero makahuna-huna man ko sa kagalingon ba? Makaingon ko ba nga anong ako man siyang gibalibaran? Anong ako siyang balibaran? Nga niduol man siya nako. Human sa eleksyon sa barangay, nagitoy kanang niduol nako. Ning hilak sa kong atubangan. Nakahilak kog apil. Kay gumikan sa yang problema ba? Adi na ko, wala ko na siya tabangi pikas, pasagdan na ko no siya. Yung sa akong sulti, mao ba? Ipasagdan ka niya ato mga panahon nga nanginahanglan ko nimo. Murag wala man ko nimo tagaig bili. So karon kay ikaw manginahanglan nako, niduol ka nako kay magpatabang ka. Wala problema para nako kay ako dili ko magdumot og kinaiya nga gusto kang mutabang, dili nimo unaon tong unsang naagi. Kay naagi na magugad to. So basin man lang nga maka-realize sa atong mga panahon nga karon basig mabag-o siya, manghinaota nga mabag-o. Pero dili lang kana kasagaran hinuon ang muduol bitaw nako di mamoy. Kato hinung wala mutabang nako. May tabang. Murag na sign. Ilabi na tong may financial assistance nya ato ang bilaran, kauli ko sa tag alas 12 sa gabi nya wala na biata sa posisyon. Kay kinang gitawag nila karon nato nga kapitan tinuod ta pero walay barangay. Pero kung nila pa na mapukuno tay City Hall. So okay ra. So mo na nga wa gid maputol. Mo nang usa ka hagit nako nga nganong dili man ko mobalik og dagan nga daghan namang gaingganyo nga pabalikon og dagan. Kay maura man gihapon dili ko mudagan ug unsay mga problema sa katawan sa barangay Balintawak. Dili man gihapon mo duol. Ari ra gihapon sa kumo paingon. Pero og kapitan ang basihan murag paminan nako 50% na ang ako ang pagbalibad nga dili na kumudagan. Pero sa kagawad posible. Kaya inani man gud mamuhay, dili magbase ang posisyon kung either kapitan man ka o kagawad diya sa imong pagpanerbisyo. Kung mayroon po tag sweldo ra ang atong basihan kay gusto kang mudagag kapitan kay dako og sweldo, pero kung atong hunaon ang obligasyon isip usa ka kapitan dako kay siya og tulubagon ngadto sa katawan kay sa kagawad. Pero para nako makapitan man og makagawad basta nakabalo lang ka sa imong obligasyon og tumong sa pagdawat sa imong responsibilidad, wala gyud anang pulunga nga kanang imong i-disregard ang imong dawaton nga kaakuhan. Gani na may uban gani diha nga nanagan na karon di na po mudagan kay dili siguro nila makuha ang maong kanang gitawag buluhaton kay sakripisyo gyud, bugat gyud. Wala in short no sa pagkakaron summary sa iyang gisgutan 50-50 pa si kagawad sa iyang desisyon. Pero taas pang panahon no. Nagdepende siguro ni mga supporters og unsaon gyud nila pagpakita nga naara gyud sila sa imuhang likod. Kagawad kay bawo ko nga daghan pa kayong gusto nga napay mga daghang mga gusto natong mahibaluan impormasyon pero napay daghang panahon balikan kada ko pohon sa ako ang mga programa. But karon ang imong mga katawhan sa Barangay Balintawak, imong mga lideres, imong mga supporters naglantaw karon. Pangayoon namo ang imong bulawanon nga mensahe para kanila. Go ahead. Sa ako ang mga pinalanggang supporters sa tuang sa Barangay Balintawak,
mga leaders nato, mga katawhan. So niabot na gyud sa punto nga mupadayag ko sa kuang kaugalingon nga panglantaw, ilabi na maabot na pod ang barangay eleksyon. Ambot ngano po ng eleksyon na ma'am nga November 2 man pod ang murag haom-haom pod siguro ning eleksyon na kalag-kalag kay kanang sa unang panahon ang patay mamakon magmamutar. So karong panahon na gitunong na lang gyud kay aron ang patay pabutaron na pog balik. Sa akong mga pinalanggang katawhan sa Barangay Balintawak, laomi ninyo bisan og wa ko sa barangay, wa ko katungdanan nga gigunitan apan nagpabilin lang gyapon ang akong serbisyo. Kung maka-decide ko sa akong kaugalingon nga modagan karong tuiga, karong bulog nga lugay nun karong November 2, dili pa pod close ang akong kasing-kasing. Pero mo nang gingon ako nga manaog wala kay katungdanan, tamis kayo ang nga mo serbisyo kas katawhan nga walay posisyon nga gipaabot. Kung willing gyud ta. Gani karon ako purok president man ko. Kung garbo ba ang atong hisgutan, ngano mo dawat man kag purok president nga gikan ka sa kagawad. Mahimo kang purok president. Okay raman. Wa may mawala. Mo na bitaw makita niyo ni itong kagigian nato dire. Ang barangay ni atong niaging tuig nagpahigayon sila og clean and green program kanang contest. Pero taliwala sa tanan aning kamot ko nahimo mang ang akong purok pinasidunggan nga winner sa clean and green daog gyapon. Gumikan nga sa ato ang mga trabaho ug mga buhaton atong gihands-on. Kitagaan gini mogbili. Okay. Anyway, kagawad, salamat kay sa pagdawat nimo sa team sa Waway Speak sa imuhang manindot kayo nga panimalay. Kaubangin na to ang mga talong sa imong likod o mga manok sa atong palibot. Salamat kayo. Og of course, atangin usab ninyo no, kagawad Edgar Calma mga ka-RN no, atangin ninyo ang atoang pag-ere sa atoang Waway Speaks diri sa atong CBN. Madungog ninyo sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian og of course sa atoang duha ka mga Facebook page kag na social media naman ron. Diya sa RN News Pagadian og sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian plus ang ato yung official nga YouTube channel. Again, pahinumdum na to ang serbisyo publiko dili ni siya taman lang sa posisyon no. Usa kini ka mapadayunon nga panaw sa pag-alagad sa mga katawhan. Una kita ni kagawad Edgar Calma nga ang legasiya sa ilahang banay sa mga sanggot nga kalma nagpabilin no. Hopefully na pa yung mga sunod na henerasyon ng mga kalma puhon-puhon. Sa pangalan sa ato ang mga kaubanan sa Waway Speaks production team, kauban ang ato ang editor Kimberly, we have Maureen og ingon si Jinky. Kini inyong higala Waway Belen, daghang salamat.